sa inyong tanan, kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kay tasan sa mga langit. Nining taknaa sa kagabhion Ginoo, kami sa gihapon maghahatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Nga bisan pa sa kalisod sa panahon karon, pero pabilin pang gawas nun ang imong pulong sa kamaturan nga ikasabod dinhis kanginan. Magapanalangin ka niini nga programa nga mahimo unta kini nga instrumento sa daghang mga kalag, diin ilang makaplagan ang kahayag sa kamatuoran ug ang mga nagapaminaw imong tandugon ang ilang mga hunahuna ug kasing-kasing nga ang pulong nimo nga ilang ginapamatian maghatag untag kahayag nga magadan-ag sa ilang mga kalag ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Ginoong Dios, daghang salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo. Amo kining tuuhan ug lauman nga among madawat pinaagi lamang sa pangalan ni Kristo nga among manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan asang dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin portion sa atong programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay. Ato ning basa ko ni. Okay. Kaganina sir, naminaw ko sa inyong diskusyon. Di palang gyudugay pero nauwahi ko pagpaminaw apan inyong gibatbat nga ang Biblia gimugna na sa Dios. Tinuod na ang Dios may nagmugna sa Biblia kay di magud na mahimo sa tao. Apan hambog ra manggod na nga dunay pundok nga mangangkon nga sila mo inaghimo sa Biblia nga wa gani sila makahimo bisag usa lang ka page ni ana. Hihihi. Sani? Hihihi. Sani? Hihi ka kataw-anan ba anang nagkabuwag-buwag man ni? Kakataw-anan ba anang pagka sulti muramag nakaangkon og manok sa ilang silingan. Salamat sa pagbasa sir, si Arnold Deni. Okay, daghang salamat brother Arnold. Okay, sagdi lang naagi mga taong ingon ana pero kamot-anan magud mangangkon nga sila naghimos Biblia pero ang kadaghanan nga naa sa Biblia ilang magisupak di man na makita diha sa ilang pagkinabuhi. Pero okay lang at least nga nasayod ta nga ang Biblia mugna kana sa Ginoo. Okay, ni apatay basahon. Si San Pablo so wala pa mahimong Kristohanon, nagtuman siya sa sugo sa Dios og nagbalaan sa adlawng igpapahulay. Sa dihang nakabig nga Kristohanon na batasan gihapon niya sa pagpahulay buhat 17:2 agi kanikang ex-barangay Captain George Lona. Yes, tinuod na kay si San Pablo magud Hudiyo unya ang mga Hudiyo sila gyud ang nagpakita nga mga Sabbath keeper. Niya ang pagkamanliletos lang ni Pablo sa nagsimba sa pangalan ni Jesus pero ngay tungod sa adlang ipapahulay nagkeep na siya daan kay Hudiyo man siya. Okay, ang way batasan magbuot og ila sa Lucas 4:16 batasan ni Kristo kada Sabado tuwa siya simbahan. Okay, tinuod na pre sakto ka sa imuhang kuan
Salamat sa imong contribution. Hope nga doon na po'y nakapamalandong nga naminaron ni adtong imong mga contribution. Okay. So John, daghan kaayong salamat sa inyong mga paningkamot diha sa kahanginan sa pagpabati sa mga tao sa Word of God. Kami nangalagad pud ni sa Ginoo, pero sa pagkakaron murag wa na ni klaro ning amo ang kahimtang, kay wa naman sad mi nanimba, kay ang usa sa mga nakahasol sa akong husband ang kana magong adlaw igpapahulay, kay ang among gibantayan Domingo man. Mauna nga kami igo na lang gyud sa pagkakaron sa pagtimbang-timbang kung asa gyud nga ang tao masiguro siya nga maluwas. Okay. Salamat nga nagtimbang-timbang mo, pero sultian tagin mo siguro gyud ang tao maluwas diha ni Kristo. Buhat 4:12, wala na lain pangangalan, ubos silong sa landong sa langit, pinaagi ni mga luwas kita. Unya, busa paninguhaon lang nato, kay ang gisulti daan ni Kristo ang makasunod sa gingharian sa langit, ang nagtuman sa kabubuton sa Dios, tuman na kita kung sa'y kabubuton sa Ginoo, dili kabubuton sa leader simbahan. Well, si Brother Libing, sa di pa magaiban o pipila ka mga text message, mas maay siguro Brother Libing ay sa malili di ang atong monitor, aron atong mahibawan kung di ining mga nasuras kalibutan nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libing. Okay, daghang salamat Brother John, maayong kabi sa tanan nato nga mga listener kutob sa naminaw sa radio o sa atong live streaming higala nga naglantaw karon. So kamong tanan kinasing-kasing namo nga gina-welcome sa ato nga programa sa Jesus is Our Hope. Pwede na mo maka-text namo ni Brother John sa mga number nga among gipahibaw nga na ninyo. Maka-communicate mo namo higala. O niya, makasend pod mo og mga dugang hunahuna ninyo, mga contribution, labi na sa pagpanubag sa pangutana, amo na gikalipay higala nga dunay mga participation gikan ninyo. O niya, kung naamoy mga question, so isend din mga importanteng mga messages, amo nang dawaton higala. O niya, pwedeng arimo mo message sa atong comment section sa Facebook, mga kahigalaan. Okay, so blion na mo, welcome ang tanan. Nialang sa atong mga viewers o mga followers sa Facebook, palihog atong i-share mga higala ang atong nga program ato sa atong mga friend aron daghan ang mabless sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Okay, ato na ning hinahinayan pagbasa ang pipila ka mga mensahe nga atong nakita dinhi sa screen. Atong nakita dinhi si Tris Jamin Jaime. Mayong gabi ninyo diha, Brad, og sa tanan nga mga viewers. So, good evening, Tris Jamin Jaime. O niya pod si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi na usab kaninyo, Brother John, og Kuya Libby, og sa tanang mga kaigsuunan nga makanunayong naminaw og nag-view nining programa. God bless sa tanan. So, God bless also, Brother Ronilo Itang. Okay, ni asad si Ma'am Bernice Fernandez. Ay, ma'am, maayong gabi ni mo diha sa Florida, USA. Thank you. Bisan sa imong kabisi, imong gihapon itagag higayon ang pagpaminaw pulong sa Dios din sa atong programa. Thank you so much for viewing with us. Okay, nag-send siya og kamot nga nag-pray. So, salamat thank you sa imong mga pag-ampo, ma'am, sa ato nga radio ministry diri sa Pilipinas. You are a part. Okay, ni asad si Ayan Kevin Dorotan. Nag-send po siya tulo ka mga heart. Nagpasabot nga gilab niya ang ato nga programa. So, thank you kayo. Niya po si Brother Rufino Moreno. Nag-send po siya duha ka heart o duha ka kamot nga nag-pray. So salamat kayo, Brother Rufino, sa imong paglab sa ato nga program o pag-pray sa ato nga programa din sa radio. Okay, mo ni atong mga nakita nga mga messages. Makahimog po mo sa pag-send mga higala kay ato karong taod-taod basahon. O niya ato sang lilion ang pikas nga screen
atong tan-aw ni ang atong mga kahigalaan nga nag-like o nag-love sa atong programa. Aritas mga nag-like ni si Gina Siricon Diheto. O niya po May gabi diha, ma'am. niya po si Tris Jamin Jaime. O niya si Manny Carbonilia Sabio Jr. Niya po si Dodger Raico Rufino Moreno. Niya aritas mga naglab ni si Virgie Tabuak, Ayan Kevin Dorotan, Lowell Nodalo Estrera, nasad si Kiana Faith Itang, Cesar Elgira sa Brother Cesar sa kuani sa kanana ang Gihulngan City. sa Gihulngan ni Barangay Kalupaan Gihulngan sa Negros Oriental ni Brother Cesar Iglira. Salamat kaayo nga nakatunga karon din sa atong programa niya. Kumusta mong tanan diha Brother Cesar Iglira? Makita na ko ni siya nga to apo dagtan-awan sa Adventist World Radio sa Toledo. Yes. Anya niya po si Ma'am Bernice Fernandez. Anya si Chene Doktora Langido 5. Niya po si Larry G.R. Punay, si Magno Lasco, Brother Ronilo Itang, o niya po si Sir L. Tonyakaw Nidia, o si John Michael 5. So muni ato makita nga naglab sa ato nga programa. Aniya atong balikan ang pikas nga screen kay na po ato nakita nga napuno nga mga mensahe niya si May Molina Gecole sa Saudi Arabia ni. Good evening, watching from Hill, Saudi Arabia. Dan sharing, Brother Libby og Sir John, God bless. So, salamat kayo ma'am sa imong pag-share kanunay sa ato nga program. Mo giniiyang buhi nga kuan participation sa atong programa Brother Libby. Kay sama ra magud nga kuan pag-ingos Ginoong and this gospel shall be preached into all the world mo nay paagi pud way niya nga maka-preach siya sa gospel through hearing dinhi sa atong program. Thank you so much, ma'am. Mana sigurado sana ma'am nga ang imong mga friend makakita pod no, makatan-aw pod og makapamati sa ato nga tulumanon dinhi sa radio. So thank you kaayo sa tanan nga naminaw karon, sa tanan nga naglantaw karon sa atong Facebook Pilipinas or tibuok kalibutan. Kamong tanan amo mga pinalangga, mga hinigugma, gina-welcome mo namo sa ato nga tulumanon karong gabi na. Okay, ang panahon akong ibalik ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana. Okay, daghang salamat Brother Libby. Well, adto tay gala dugay-dugay na ni nga pangutanaha, pero salamat kayo Sister Percy nga nakapailob ka ra gyud ni abot na ang panahon Sister Percy nga ang imuhang pangutana atong matubag dinhi. Sir, good eves kaninyo. Nganong inyo manghukman ang iglesia sa Dios nga dili malangit? Gisultian ba mo sa Dios nga di malangit ang iglesia sa Dios? Naghukom na mo ana sa inyo isig katawo, sir, nga unta hukman man pod mo. Si Percy di ay ni. Okay, daghang kaing salamat Sister Percy. No, nya akong balikan ni ang imong gi-text dire. Sir, good eves kaninyo. Nganong inyo manghukman ang iglesia sa Dios nga dili malangit? Gisultian ba mo sa Dios nga di malangit ang iglesia sa Dios? Naghukom na mo ni ana sa inyo isig katawo, sir, nga unta hukman man pud mo. Si Percy di ay ni. Okay, daghang kaing salamat Sister Percy. No? Ano sa manang klasiya sa iglesia sa Dios, Brother John? Kinini ang wala naman niya gikuan dire, pero ang iglesia sa Dios mura og na buak-buak maguniron. Siyam na ni sila kapundok ni, pero basta nga mo iyang gikuan dire iglesia sa Dios. Di ba ang dating daan iglesia sa Dios po na? Dating daan, pero naapon na sumpay. Kananaan ko aman ang ila Church of God through Jesus Christ. Kay nakaso maguna ng dating daan, kay ng dating daan slogan man na silang programa. O niya naamay nag-una ng Church of God
Ikasuhan na pildi si Ili Soriano sa kaso. Katong kang Armstrong, Church of God man po to. Mao na nga ang kang kining dating daan Church of God na Church of Gisumpayan. God nya Church of God gisumpayan og through Jesus Christ. Mo na nga naukihan na siya. Pero ang tinuod pagkasulti daghan na ni ron pod ang kanana ang Sa mga Church marabuna of God. sa nagdakaron sa Seventh-day Adventist, ang magparehistro og lain pod na ay Seventh-day Adventist pero gisumpayan pod og lain. Kay di naman Pwede po man, nauyonan sa sake. Na naman ang atuwa. Na naman ang nag-una unya magpatuor ba po ni sila nga sila gid may tinuod. Sila'y original. Sang nilang hindi man na malikayan kay lagi ang kining kwartang fake murag pong tinuod nga kwarta di gid layo ang kuan sa tinuod nga kwarta mo ni sila nga magdaladala pod sa guwag SDA niya mga tunag mga simbahan di man na magpailadayon sila magdunay mga taong ilang sangyawan na patuon ginila nga SDA sila pero di ay mga offshoot Naman gani naadto pa sa kadwawan nga kana bang nangayog hinabang nagpatuo nga SDA siya gikan siya prisuhan. Kadaghan na to nagbalik des kadwa nakabatikod ang kadawan nga murag ilad-ilad ba. Nagpa-pretend siya nga SDA kuno siya. Unya nagdada siya og sa baskulison pero back issue dugay na kayong issue. Nagdada siya og resitas tambal nga pertin dugaya na kaayos tanan. Ang iya lang to nga doon na sa mahimong referral ingnon ta sa iyang gikinahanglan nga mangayo siya og tabang kay naibaw mo gud siya nga Adventista dali gid kay matandog. Mag-research siya og kinsay ngan sa district pastor diya ana kay mo to ipuhunan niya murag ana si referral kunuhay ba. Nya wa na may nakabantay na mami. Wa gyud pero siya gyud pangayo Brother John. Mo na may magpa-pretend ba mga pretender. Mao man sila ang magpa-pretend. So, ang ilang hunahuna, kini hinoon sila, kining mga inaning nagpa-pretend nga SDA, pero dili gid na SDA. Kani kung mga offshoot. Kay SDA dadon nila naalay sumpay. SDA local conference. Na SDA pod nga isda, na po SDA nga IMS. Unya na apoy basta kay daghan ni sila. Unya kanang nagpatuo pog karon nga Church of God yung naghukom pa ta sila kanang usa kani mao kani sila ang Church of God nga giskutan des Biblia. Ang tinuod nga pagkasulti Brother Libby kung Church of God ang hisgutan ang Seventh-day Adventist iya man nga iglesia iya man nga Church of pundok God ang Ginoo. Seventh-day Adventist. Yes. Kay ang kana god nga gitawag og church pundok na group of believers. So kung imong tanawon ang Seventh-day Adventist Church, Church of God gihapon ni pundok o mga believer o mga pundok sa katawang tumuluo sa Dios. Sa to pa og wala sila nagbantay og adlaw ikapito Sabado Brother John. Murag dili mao ang tinuod nga Church of God. Dili pod pero naam sa mga Church of God Brother Nagbantay Libby pog nga Sabado. nagbantay pog Sabado. Katong ka Armstrong. Katong kang Armstrong. Nya naapoy Church of God nga di sila mukaon og baboyng itom puti mo ilang kaunon kay purity magunoy but ipasabot anang puti. Pareha bagod sa kuan, pareha bagod sa katong kuan lagi naay mga basihana nila sa ilang mga pagtuo sama may kahisgot man taning Islam. Di mo na mukaon, di mo na mukaon, di mo na mukaog batong kay nabilong na sa snake. Kay istorya ba rin siya nga kanang batong inang istrikto yung kaimi kay na ay daghan nga gibawal sa amo siya isigot siya primero kanang baboy bawal gina ingko nga og kwentahon na tong bawal brad mas grabe yung Adventist kay kamo mukaon mamog isdang wahingbes kami dili siya kami kay di mi mukaog batong ingko nga naman siya bawal na batong sa mo ingko nga sa rason siya look alike man na sa bitin ko ang bata. Lagi na for the first time nga ko naam sa ko'y gikaon naman lang ko putos anay kay tulo ka bangka tong ako ang mga libro gikaon sa anay na ako'y kuwang gidoktrina sa Islam nag-apil og kaon sa anay pero nahurot ko man tugbasa pero ako kabasa nga
diha sa ilahang doktrina nga kana di ay batong dili po na nila kaunon kay look alike lagi sa snake. Oh, look alike kuno Ang snake. serpent manggod nagrepresentar man na kang Satanas. Sa gilang ila mo po na wala ta sa kinini ang pangutana. Matud pa nimo Sister Percy nga amo nang gihukman ang iglesia sa Dios nga dili, pero ang tinuod pagkasulti dili man ni siya iglesia sa Dios, na minaw lang gid siya dahil gayon nga ato nang gidiscuss. Kay ang ingon niya nga matud pa niya nga nganong inyo manghukman ang iglesia sa Dios nga dili malangit, gisultian ba mo sa Dios nga di malangit ang iglesia sa Dios? Naghukom na mo ana sa inyo isig katawo, sir, nga unta hukman man pud mo. Yes, tinuod na hukman nami, pero kami hukman pud mi, pero wa mi maghukom sa among isig katawo. Sa Matthew City 1 naging mga judge not ye be not judge. Gidili ang paghukom sa isig katawo, pero wa idili ang pagsulti sa kamatuoran sa pulong sa Ginoo. Ang atong gisulti tinuod man may tungod na ng iglesia sa Dios magkapupariharan ni sila og baruganan sa Jehovah's Witness. Kaya ang Jehovah's Witness anhira lagi sila dinis para isong yuta lagi. Na ako'y libro na gunitan anak nila giisiprahan og how can you live the paradise on earth, na apoy mixture of all things, uban pa ng mga libro na adiha sa ako ang akong na kuan sa ilaha. Unya dili man sa ni sila moadto og langit. Kini iglesia sa Dios di po na gyud moadto og langit. Sama tong nagsigig hagad-hagad sa unang debate kato si kanini ang kuan kato si Sirano nga taga diri Bandas Ormoc ang nadugay sa magampo sa Ginoo nga maligsan kus dump truck diri sa Bugo. Kay kato si si Sirano kinini ang kalimot na kusngan nato. Okay, di gina sila maadtog langit. Pero ang tinuod Sister Percy, wala gid may maghukom niya ng iglesia sa Dios nga di mo adtog langit, kundi ila gining doktrina, ila gining gusto nga dili sila mo adto og langit, wa na namo sila hukmi. Base sa Biblia, ato gid ning susihon nga dunay duha ra gyud na kabutang ang gisgutan sa pagbalik ni Kristo. Sumala sa Mateo 25:31 ngadto 34, duha ra ka grupo ang tao, karniro ug kanding, ato nang bantayan. Unya si Kristo mismo nagsulti siya nga ang mga matarong dad-on dito sa langit, pero kining iglesia sa Dios, ang Jehovah's Witness, di gini sila moadtog langit, wa na mo na ugmoy kundi ila ginang doktrina, ila nang pagtulunan. Pero pamatiin Sister Percy ang gisulti dinhi sa Juan 14:1 ug ngadto sa 3 sumugan sa sigon sa pamahayag ni Kristo. Kinahanglan dili magkaguol ang inyong mga kasing-kasing. Sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan duna ditoy daghang mga puloy-anan. Kun dili ba moingon ba unta ako kaninyo nga moadto ako aron sa pag-andam ug luna alang kaninyo, nga kun makaadto na ako ug makaandam og luna alang kaninyo, muanhi ako pag-usab ug pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako, aron nga kung diin gani ako atoa usab kamo. Karon asa man din kanag-ingon ni Kristo sa balay sa akong amahan, asa man din amahan. Tan-aw ra gud sumala sa Matthew 6 9 sa pag-ampo nga gisulti ni Kristo, nagon amahan namo nga naa sa langit. Pagabalaan nun untang imong ngalan. Nagisugo na. Asa man day ang amahan? Tuwa sa langit. Ingon si Kristo, sa balay sa akong amahan, duna dito'y daghang mga puloy-anan. Kung dili pa mo ingon ba unta ako kaninyo, nga moadto ako aron sa pag-andam ug luna alang kaninyo, nga kun makaadto na gani ako, makaandam og luna alang kaninyo, muanhi ako pag-usab ug pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako, aron nga kung diin gani ako atoa usab kamo. Si Kristo na mahayag ana nga mobalik sa dinhi, kuhaon niya nya dad-on dito, sila di man mga tugyot, anhira man dinhi ning kalibutan na. Unya mo bitaw na ang uban naghuna-huna na lang gid sila nga na magtimaan-timaan ng mga building kan mga baying dagko, kay sila nay manag-iya ana. Kay magpuyo sila dinis paraisong yuta. Kana bang murag nag-ilusyon lang gyud in taon,
Unya mga minugna ug mga minaumao unya kana ra bang doktrinaha kanang pagtulun-ana dili ug dili gyud sila makahimo pagbarog ug dili makapabarog. Ngano man ay labihan ka taphaw nga dili gina nila mapamatud-an kay kanang sa Mateo 5 bulahan ang mga maaghop kay makapanunod sa yuta. Wa man pud na nila mahatagi sa insakto nga pagsusi o pagtuon. Karon dili ni ang ato paghukom kay bisan pa man gani si Kristo nagpamatuod nga iyang dad-on didto. Unya tan-awa o. Kung atong basahon ang Mateo 25:31 hangtod sa 34 ug 41 sa Mateo nag-ingon o. Ug inig abot na unya sa anak sa tao uban sa dakong himaya ug sa tanang mga manulunda siya magalingkod diha sa iyang mahimayaong trono ug siya mahisama sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro gikan sa kanding ug iyang paglainon ang usa gikan sa usa ug ang tanang kanasuran iyang paglainon. Unya nag-ingon sa 33 ang mga kanding anha sa iyang tuo ang mga karniro sa iyang tuo ug ang kanding ana siyang wala. Dili man gini kanding nga inyohang tugwayan diha sa inyohang bakante, kundi kini siya simbolikal kini nagpasabot matarong og dautan. Bisan unsa kadaghan sa relihiyon nga nanggimaw nang lutaw karon sa kalibutan, sa atubangan sa Ginoo panahon siyang pagbalik duha ra gyud na ka grupo, karniro og kanding, but pasabot matarong og dautan. Tanawa ang gihisgutan. Ang mga karniro sa iyang tuo ug ang kanding sa iyang wala. Nagpasabot man ni sa matarong og dautan. Unya kung imong basahon ang 34 nag-ingon og ang hari magaingon diha siyang tuo, meaning ni adtong mga karniro. Ingon siyang tuo. Umari kamo mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kaninyo sukad sa pagkatukod pa sa kalibutan. So gingharian asa man dayang gingharian sa Dios, di ba tuwa man sa langit? Karon niya. Sa 41 ngingon, og unya diha sa iyang wala. Ginsa matong wala katong girepresentaran sa mga kanding, mga dautan. Sa magaingon ang hari. Pangadto kamo sa kalayong walay pagkapalong nga gitagana sa yawa ug sa iyang mga manulunda. Tanawa, ang mga tao nga mabilin ining yutaa inugtagana na sa kalayo sa impyerno kay kini magong kalibutan na mo himuon nga impyerno. Tanawa sa ikaduhang Pedro 3:10 ngadto 12 nga mga tunaw sa ilang kainit ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa ilabihang kainit. Ug unya dili man na paghukom kay ila man ang gusto nga anhil ra gyud sila dinhi sa kalibutan. Unya ato na badaeng gahukman tanawa Kung atong basahon sa 7:9 sa pinadayag nagingon, tapos ninimitan-aw ako anya karon dihi usa ka dakong panon sa katawhan nga walay bisan kinsa nga makaihap gikan sa tanang kanasuran, gikan sa tanang kabanayan ug katawhan ug pinulungan o sa atubangan sa trono, sa atubangan sa kordero na nagtindog sila nga nagsulob og maputi og tag-as nga bisti og na nagdalag mga palwa o sa palmira diha sa ilang mga kamot. Dito sa gingharian, sa trono, sa kordero sa Dios, adunay mga tao nga na walay bisan kinsa nga makaihap nga gikan sa tanang kabanayan, kanasuran ug pinulungan. So meaning nga mag-abot dito sa langit ang mga luwas, ang mga matarong gikan sa tanang kabanayan, tanang kanasuran ug tanang pinulungan. Sa ato pa dito lain-lain gihapon ang sinultian kay tanang pinulungan man ang gihisgutan. Kung dinhis kalibutan dunay nagkalain-laing pinulungan, dito pud sa langit maupod na. Ngani dinhis Pilipinas doon naman tay 87 ka klase sa pinulungan only in the Philippines. Mobita na nga ang Pilipinas gitawag og linguistic country. Kay nga naman lain-lain ta dinhig sinultian unsa pa sa ibang bansa. Unya matud pa sa atong gibasa didto sa gingharian sa trono sa kordero. Tandaan nato na ang tanang katawhan way bisan kinsang makaihap gikan sa tanang kanasuran, kabanayan, mga katawhan ug pinulungan. Karon niya
Ngano man gyud ni nga ning lutaw magyud ni ang ilang pagsupak nga ang Biblia naghisgot man og langit. Hinuon ila man na ang ato diri ang pagpasabot kung unsa may ilang gituon, ila ra gyud na, pero ako makapaniguro 100% nga kung kining mga bahina, kining senaryoha, dili gyud sila makapabarog, dili sila makapamatuod niini, muna nga ang ilang himuon mo diretso na laglakaw, maghimog mga alibay, maghimog mga katarungan. Klaro magyud kayo ni ngaghisgutan sa Biblia, tanawa. Sa Mateo 7:21, si Kristo mo inamulong ana, matud pa ni Kristo, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasunod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Langit ang gihisgutan. Ingon ni Kristo, dili tanan mag-ingon Ginoo, Ginoo, makasunod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Ang nagtuman sa kabubuton sa Dios may makasunod sa gingharian sa langit, nang kadi magini sila mangadto sa langit, ang nagpasabot lang gud na nga wa sila nagsunod sa kabubuton sa Dios. Wa sila nagsunod sa kabubuton sa amahan nga langit nun, kadi man di sila moadtog langit, kay ang gisulti ni Kristo ang nagsunod sa kabubuton sa amahan na sa langit, mao may mga langit. Unya kay di man gid sila moadtog langit, malangit ba di ay na? Ato ba di silang gihukman? Wala. Ang ato dinhi ilan ng doktrina nga di mo adto og langit, wa pa maghukom nila. Sila ana mo'y dili gid gustong mo adto. Unya ang gihisgutan sa Biblia, langit ang mga luwas, ang mga matarong, ang dautan impyerno. Na ay gisulti dinhi sa atong Ginoo Kristo sumala sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 20. Ingon niini ang gisulti atong basahon na nagingon, kay sultihan ko kamo nga kun ang inyong pagkamatarong dili gani mulabaw sa ila sa mga iskriba ug sa mga parasiyo, dili gayud kamo makasunod sa gingharian sa langit. Tatawag, langit man ang gihisgutan. Unya, dili pud ta ingon naghukom sa iglesia sa Dios nga dili sila mga langit, apan sila gyud sa ilang doktrina dili mo adtog langit. Pero ang gisulti ni Kristo, sultian ko kamo, gawas ko ng inyong pagkamatarong dili mo labaw sa mga parasiyo ug iskriba, dili gyud mo makasulod sa gingharian sa langit. Sila man ang dili, Sister Percy, sila gyud ang dili mo adtog langit. Dili ingon nga amo silang gihukman. O pamatiin ni sa Mateo kapitulo 8 bersikulo 11, kung unsay gihisgutan nini sa Mateo 8:11 ato ning basahon niya ang gihisgutan dinhi. Matod pa dinhi ining bersikulo nagingon dinhi, og sultihan ko kamo nga daghan unya ang mga bot gikan sa sidlakan ug sa kasadpan ug managlingkod tambong sa kananan uban kang Abraham, Isaac ug Jacob diha sa gingharian sa langit. O langit ang gisgutan pero ang ila anhira sila sa kalibutan. O nya naghukom di tana nga ila man ang gusto pero ang gihisgutan langit gid. Mo ni ang gihisgutan. Unya sa Mateo 18 3 ug 4 ato kuning basahon og unsa gay mga pamahayag dinhi aning bersikulo sa Mateo 18:3 ug 4. Ingon niini, og kanila miingon siya, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga gawas kun mga usab kamo og mga himong samas gagmayng mga bata, dili gayud kamo makasunod sa gingharian sa langit. Natawag gingharian langit nga inyo kalibutan gud. Unya nangis 4, busa bisan kinsa nga magpaubos sa iyang kaugalingon sama nining gagmayng bata, siya mao ang labing dako sa gingharian sa langit. Naghisgot og langit, naghukom bagud ta nga di sila malangit, wa di lang gyud sila moadtog langit kay ilan na nga doktrina meaning nga ilang gisupak si Kristo. Kung itong basahon ang Pilipos 3:10 3:20 pamaig ni San Pablo, ingon ni San Pablo matud pa niya ang atong pagkapumuluyo didto sa gingharian sa langit ug tungod niya na atong gipaabot ang atong Ginoong Hesukristo.
Tanawa, ang atong pagkapumuluyo dito sa langit, ug tungod niya na nagpaabot ta sa manluluwas nga si Hesus. Nganong ato manggipaabot siya? Kay siya may muanhi, mukuha dad-o dito. Muna ang ginahisgutan dili sa balaan nga kasulatan. Unya karon di ay maghukom na dieta ug musulti ta dinhis kamatuoran sa Biblia. Pamatiin ninyo ragod ang pinadayag 11:12 nag-ingon, unya nadungog nila ang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila, saka kamo ngari og ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. O langit gyud, ang di mo adto og langit magtan-aw lang tanawa og ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. Ang dili mga tuglangit giilana nga kaaway unya magsaksi magtan-aw ra sila niadtong mga tao nga mangadto og langit nga gisapuang sa panganod paingon sa langit. So Sister Percy, ingon niini katin-aw ang mga pamahayag sa Biblia. Kaso nga lang, dunay mga tao nga nangalibog sila nga wala ikapahayag o badayag sa ila ang tinuod nga kamatuoran. Mauman bitaw nga si Hesus nagpasidaan siya, Mateo 24:4, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Naagi di ay mga magpahisalaag, muna nga dapat ni nga atong bantayan. Angay ninyong mahibaluan ha, nga ang doktrina sa yawa nga gidala pod sa mga sakop sa yawa mura pod gyud og tinuod. Panid iragod na ang kwartang kwartang fake, di ba mausa ka libo man na makinyintos mausa ka gatos, dili ra gyud layo magkahawid ra gyud og ang tinuod nga kwarta. Mauni ang bakak nga pagtulunan, bakak na doktrina, murag yung tinuod, magkahawid ra gyud sa tinuod. Mao nang si Kristo nag-ingon nga magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. So ang gihisgutan dinhi langit, pero ang ila adto maanhir magid sila aning kalibutan na. Unya karon ang pangutana, unsa man kahay mahitabo ning kalibutan nga ilang gihunahuna nga sundo nila. Suma dayra bag-ingon simbolikal og simbolikal unsa may kahulugan, unsa may explanation sa Biblia. Nag-ingon sa ikaduhang Pedro 3:10 ngadtos 12. Nag-ingon apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan og unya ang mga langit mawagtang uban sa dakong dinaguok og ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa hilabihang kainit. Tanaw tunawon kining kalibutan ha. Sanglit nagapaabot man kamo ni ining mga butanga pagkinahanglanon gayo di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan o pagkadiyosnon. Unsay gikinahanglan? Duha lang ka butang, ang pagkabalaan ug ang pagkadiyosnon. Sa unsa nga ang tao makahimo siya pagkinabuhing balaan ug Diyosnon, unya nagsupat siya sa kabubuton sa Dios. Unya gisgutan sa sunudo nga magapadali o magapabot sa adlaw sa Dios nga tungod niini pagaduslitan ug pagatunahon ang mga langit ug ang kasugdanan sa kalibutan, mga tunaw sa hilabihang kainit. Tunahon unya magsunod na lang mo anang tinunaw dahil yung ingon-ingon simbolikal na beon sa may kahulugan kuno aver kay simbolikal man Mga kaigsunan, ang gisulti dinis Biblia dili nato dugangan ug dili sagid pod nato ibanan. Kung unsay gipamulong mauna nganuman sa ikaduhang Timoteo 3:16 ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa kung unsay gitudlo sa Dios dinis balaang kasulatan, wala tatagai o authority, wa tatagai og pagtugot o permisos Ginoo nga ang iyang gitudlo dinis balaang kasulatan atong usbon, atong ibanan o atong dugangan. Wa. Kung unsay nasulat diha maunay gitudlo sa Dios ug kay gitudlo sa Dios sunda ang gitudlo sa Dios aron nga imong gisunod maklarong iya sa Dios kaysa naman magsupak as gitudlo sa Dios unya ang imong gisunod ang gitudlo na sa imong pangulo o leader diha sa simbahan. So Sister Percy, wala kami naghukom niining mga iglesia sa
Dios nga dili sila malangit kundi ilag yun ang gusto gipahayag lang nato dinhi nga ang mga matarong ang rumbo gayud ang tumong langit kay moanhi si Kristo og unya pagadad-on didto sa gingharian sa langit dili kay ining kalibutana. While si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot sa inyong nakasabot na nga mga huna-huna. Brother Libby. Okay, daghang salamat, Brother John. Ato usaning lilion makadiyot. Okay ni si Jibib Damalia Obaldo. Ang iyang minsay, good evening, God bless. O niya pod si Antonio Itorma. Salamat po kayo, daghang po siya mga gibutang like. Niya pod si Malaki Sinoy Asone Jr. Niya po kamot nga nagpray. O niya si Dodong Oftana. Mayong gabi Ibadlibi o Bajon Watsing Barangay Langob, Santa Fe. Salamat kayo Dodong Oftana. Niya po si Jenny Rama Fermin. Good evening ninyo mga brad. Naminaw kami sa radio. Okay, salamat nyo. Okay, salamat Sister Jenny Fermin. Nagtawag sa ako si Sister Nini Solivio, asawa ni Brother Nonoy Solivio, nga nag-needs ko mo sa among pangalan ning Isaw. Please ko sa pag-chat kay Isaw aron mapakuan diha ang pangalan namo aron nga makumpleto gyud ang inyong giplano dinha. Salamat Sister Jenny. Okay, ato pa ning lidion una ang pikas ato ning tanawon makadiyot. Okay, ato tas mga nahidugang nga naglantaw karon sa atong programa. Niya si Sir Jerome Patagnan. Ay, sir. Thank you so much, sir. No? May gabi ni mo diha, sir, og sa imong pamilya. Salamat kayo, sir, sa inyong pagpakig-uban karong gabi una. Niya pod si ato pong nakita si Brother Jake Somalinog sa Dumaguete City. So, may gabi, Brother Jake. Niya pod si Day Ellen Tonuning Abresi. Niya si Melissa Dukalang. Niyasan si Dodong Oftana, Chel Notario Aragon, niapod si Brother Berhel Rivera, Basilio Notarion Jr. Aniya, okay no? Mao ni atong mga nakita nga nahidugang nga naglantaw sa atong programa. Okay, mo ato tas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Balikar gud palihog ba John ang iyang pangutana? Okay, mao ni Brother Libe. Sir, good eves kaninyo nganong inyo manghukman ang iglesia sa Dios nga dili malangit gisultian ba ay mo sa Dios nga dili malangit ang iglesia sa Dios? Naghukom na mo ana sa inyo isig katao, sir, nga unta hukman man pud mo si Percy di ay ni. Okay, wala mi naghukom mga higala kay ang langit giandam na sa Ginoo, gi-offer na sa Ginoo para nato nga tanan. Pero sila naghukom silang kagalingon nga di sila moatog langit. Pero sa may giingon sa Biblia, moadto ba kitag langit? Gisaaran tas Ginoo kitang tanan kun mahimo iyat ang dalon dito. Pero di po na pugson og da kanang pundok nga di moatog langit, labi na nagtudlo nga di sila moatog langit. Ano resyuta? Analyze na to. Dini sa 1:14, 2 ug 3. Imo makita dinhi nga kini sa ara para sa tanan. Nagingon si Ginoo didto sa balay sa akong amahan. Nagpasabot nga sa langit kay magampo to mingon man ta nga amahan namo nga anaa sa langit. So gitudlo murag dinhi pa mas kalibutan siguro sa ani, mao gitudlo nga to sa langit didto sa balay sa akong amahan. Adunay daghang lawak
Muadto ako dito aron sa pag-andam og lugar alang kaninyo. Saad is Ginoo. Sa wa pa siya mukayab sa langit, iyang gisulti sa iyang mga sumusunod. Ngadtos mga tumutuo niya, apel ka na kay mga Kristiyanos man ta. Kay kining sa ara, para sa tanan tungod kay sa Juan 3:16, gihigugma sa Dios ang tanang tao sa kalibutan, maon sa may atong rasa, maon sa may atong kahimtang sa kinabuhi. Ang tanan gihigugma sa Ginoo, kanya gipakamatyan ni Kristo dito sa cross aron tubson ang silot sa atong mga sala. Buot sa Ginoo nga kitang tanan mo adto dito muna kini sa ara para ni tanan. Way exempted apil unta ang iglesia sa Dios. Apil ang ubang pundok nga nagtudlo nga di sila mo atong langit. Apil sa ara. Atong tanaw sa nano sa ni continuation sa musaad. Moadto ako dito aron pag-andam og lugar alang kaninyo. Unsay purpose ni Kristo nganong miadto siya sa langit? Balay siya ngamahan. Ang tuyo nganong miadto siya dito, iyan ang gisulti. Mag-andam ko og lugar alang kaninyo. So tuaron siya dito. Ang tuyo niya, gisulti niya, sumas na nabasa, mag-andam siya dapit o lugar ni adtong mga tao na gustong moadto dito. O ni atong ganasonan to yun. Dili ako musulti ni ini kaninyo, kung dili pakini tinuod. Kung tuan na ako dito, og makaandam na og lugar alang kaninyo, mobalik ako, aron kuhaon ko kamo. Aron nga kung asa ako, ato usab kamo, di ba tinaaw kayo? Bisa ang way grado higala, makabati ani. Sigurado nga, kining sada nga tugis langit, dalhon ang mga matarong, kayo mo sinususo? Kung taan na gani ko dito, makaandam na gani ko og lugar alang kaninyo. Ingon siya, mubalik ako, aron kuhaon ko kamo. So ang tuyo, nganong mubalik si Kristo ning kalibutana, mga higala, ang tuyo niya, aron iya tang kuhaon ta niya. O niya, ingon siya sunod din mubalik ako, aron kuhaon ko kamo. Aron nga kung asa ako, ato usab kamo. Saad din ginansos, natong tanan mga higala. Gisaaran ta niya itang kuhaon din og dalhon ta didto. So, muna igingos Ginoo. Kung mahimo kitang tanan dalhon dito. Pero, ang iglesia sa Dios, wa mi naghukom nga di sila makaadtog langit. Nga naman, kaniman po sila moadto, kung naman lang gitudlo. Makahibawag bitaw ta na, bisan sila mabasahon imong tan-awon mahigala. Mangugat mga depensya nga dinhi ra gisuta. Di gid moadto sila langit. Kay ani ra sa kalibutan. Nga madugay nimo og istorya, musakay kadugan nga makaadto sa langit. Ang membro ra sa 144,000. Kani asa man na, kang kinsa man na nga tribo nga sila sa Israel, kaliwatan sa banay na Israel. Tag 12,000 kada isa ka anak ni Israel. Dalhon na dito. So mo na ilang katarungan. O di mo nang pangutanon ya si Enoch. Sakop ba sa kaliwatan sa banay Israel? Dili. Kanya malangit si Enoch. Malangit ito, hibiganon 11:5. Sabi pa di lang kay ang mga Israelitas mo'y dalhon dito. Apil ang dili manghigala. Okay, karon muna giingon sa Biblia nga kining sa ara para nato ning tanan. Pero lagi among giingon og di sad gustong moadto ang usa ka pundok aniras kalibutan di punta pugson og da dito. Pero unsa man kahimay-tabo kung magpabilin lang taning kalibutana sa adlaw sa pagbalik ni Kristo. Okay, ato ko nung i-continue og tan-aw. Sa pagbalik ni Kristo ning kalibutana, sure ba gyud nga makaadto ta og langit, dalhon tag langit?
O sure mga higala kini sa ara yam ni gisulti nga dalhon gitag langit. O niya gani si Kristo nagsulti siya sa atong mabasa sa Pinadayag kapitulo 11 bersikulo 12. Ang mabasa nato mao ni o niya nadungog nila gikan sa langit ang usa ka makusog nga tingog nga nag-ingon kanila saka kamungari og ang ilang mga kaaway nagtan-aw kanila sa nagsaka sila nga sinapwang sa panganod paingon sa langit. Imbitaron sa Ginoo kadto mga tao nga moadtog langit nagkinabuhi dinis kalibutan parag langit. Unsa ang pagkinabuhi? Sunod ba sa Biblia ba? Sunod sa pagtulon-an sa Ginoo nga nakasulat sa Biblia. Atong nabasa gingon dinhi, agdahon sa Ginoo, nadungog nila gikan sa langit ang usa ka makusog nga tingog nga nag-ingon kanila, saka kamo ngari. Para natong tanan na, way gibutang duwag unsa kinsa kitang tanan saka kamo ngari. Og ang ilang makaaway, ikaduhaning grupos tao, gitawag makaaway. Nagunsa man sila, ang ilang makaaway nagtan-aw kanila sa nagsaka sila nga sinapwang sa panganod paingon sa langit. Ang magpabilin sa kalibutan gitawag og kaaway sa mga matarong. Kaaway sa makatawhan matog langit. Kanang gitawag makaaway mabilin sa kalibutan. Mga daotan ba? Igo lang silang magatan-aw samtang ang matarong sa puwangon sa panganod paingon sa langit. So ginatanaw sa Ginoo nga ang tao di matog langit, mga kaaway na sila. Kaaway na sa pagkamatarong, kaaway na sa Ginoo, mabilin dinhi. Igo lang silang patanawon samtang ang mamatarong matog langit. Muna nga maadtog yun ta. Aron di ta mahimong kaaway sa Ginoo, ibilin sa kalibutan ang kaaway sa Ginoo. Og sa 2 versikulo 8, sa pagtanaw sa mga dautan, sa kasilaw sa Mayas Ginoo, mamatay sila sa kasilaw si Mayas Ginoo. Kay way mga dautan makatutok sa himaya sa Dios mahigala. Only ang maputlig kasing-kasing makakita sa Dios. Mateo 5 versikulo 8 mahigala. So sila'y naghukom sa ilang kaugalingon nga di ba itong langit? Ang Ginoo di man mamugos. Og di ta gustong matong langit, pasagdan ta. Tan-aw na to. Ang maadtos langit higala, daghan kaing tao. Akong basaw na, dinis nakasulat sa Pinadayag, Kapitulo 7. Pinadayag, Kapitulo 7, ang versikulo 1 ngadto sa 8 nagisgot ni og mga kaliwatan sa banay ni Israel. Ang 12 tribes, o niya, ginahunas uban nga mo ni membro sa 144,000 nga may panon. Pero aritas dakong panon kana ay great multitude sa mga pagaluwason atong tanawon. Kay ilang katarungan ani anira na siyota ang dakong panon, ang kanang gamay panon 144,000 mura na yung atong langit. Ang dakong panon sila mas manunod na sa kalibutan, pero atong tanawon higala og niabas kalibutan nakita ni Apostoluan. Ang title sa Nuebio, ang dakong panon nga nagsulob og maputi. Tapos niini mitanaw ako og ani akaron dihay usa ka dakong panon sa katawhan nga walay bisan kinsa nga makaihap. Gikan sa tanang kanasuran, gikan sa tanang kabanayan, gikan sa tanang katawhan og pinulungan nga sa atubangan sa trono og atubangan sa kordero na nagdala sila na nagtindog sila nga nagsulob sa mga puting hatag-as nga biste og nagdalag mga palwas palmira diha sa ilang mga kamot. Okay. Ang atong nabasa, nagtindog sila. Kaya kung paano na, nagtindog atubangan sa trono sa Dios. Pangutana, asa man ang trono sa Dios? Atong tanaw ni asyota or atos langit. Sa Salmo 11 versikulo 4. Asa ang trono sa Ginoo?
sa langit sa yuta. Ato nga basa mo ni, si Hioba anaa sa iyang templo nga balaan. Si Hioba ang iyang trono atoa sa langit. Ang dakong panundi ay sa mga linuwas nagtindog at atubangan sa trono sa Dios. Ug ang trono sa Dios, basta nabasa, toa sa langit. So magamay mang panon sa malinuwas o dakong panon, tanan higala dalhon didto sa langit. Adto na dito sulod sa usa ka libo ka tuig, gadihuman sa kalibo ka tuig, naapot tayo laing nga topic anang ipasabot unta, pero mantay time mo nang panahon nga ang mga matarong ipakanaog ganis kalibutan uban ang Bagong Jerusalem og ang tanan nga mga dautan katong di mga tuglangit nga mga matay ning kalibutan na usa kalibo ka tuig, pagabanhaon sila si Ginoo. O niya limbungan na pustas ni Satanas, muyamar sila gubat batok sa makatawhan sinuikan sa langit. Sa diha nga ilang gilibutan ang campus bala ng siyudad Higugma, adunay kalayo manawgan sa langit og malamoy kanilang tanan. Naa na mabasa record sa Pinadayag Kapitulo 20. Wa naman tayo higala sa dipahing patapuson at ng tulumanon niya atong theme song. Mga higala nag-ampil kita, kalangtanan o magkagagahon ni Diyos na akas trono sa